Ang akong gibati kasakit o kakulanan karong panahon na tungod sa kasakit sa gugma. Kay higugma gid ako og maayo sa single mother nga taga San Isidro Gutalak, Zamboanga del Norte. Ang kasakit ug kakulanan nga akong giantos karon halos ikamatay na nako og ikabuang na nako tungod sa dili maayong nahitabo sa among relasyon. Love gid kaayo nako siya, nahigugma gid akong maayo kaniya. I love you na lang gyud kaniya. I love you nga tinuoray kay giniyahan sa balaang Espiritu Santo sa atong labaw makagahom nga naa sa kahitasan. Love kayo nako siya. I love you. I miss you. Jud, pasaylo ako nga nahigugma ko kaayo kanimo og tinuoray.